Nahinumdum ako sa usa ka istorya sa usa ka tawo nga nangumpisal. Ug didto sa kumpisalan kini ang nahitabo. Miingon siya, "Padre, pasayloa ako kay nakasala ako. Kini mo ang akong sala. Padre, pasayloa ako kaayo kay nahigugma ako sa usa ka babayi. Dako kaayo ang akong paghigugma kaniya, Padre. Nahatagan gyud nako siya sa oras matag adlaw. Galutuan nako siya aron makakaon sa lami. Gasunduon nako siya sa ilang balay, ubanan sa trabaho. Hatagan nako sa oras aron makapaminaw sa iyahang mga kakapoy ug mga kalipay. Ang ako sweldo akong ihatag kaniya alang sa among pamilya. Pasaylo ako, Padre, kay nahigugma ako kaniya." Mitubag ang maong pari, "Sir, dili man sala ang imong paghigugma, kundili gani tataw og klaro kaayo kini nga gugma nga imong gihatag alang sa imong hinigugma. Unsa man diay ang problema ni ining maong gugma, anak?" Ang maong tao mitubag, "Father, pasaylo ako kay ang akong gihigugma asawa sa akong silingan." Mga igsuon diha ni Kristo, niaging mga adlaw, mga bulan, o tingali niaging mga tuig, atong madamduman og makita ang pinaka-giabusaran nga pulong, mao ang pulong gugma. Giabusaran sa daghanan kaayong rason, ug sa ngalan sa gugma, daghan kaayo ang nasakitan, nangadaot, nangabungkag. Niaging mga semana, gigamit nato kining maong pangalan gugma, aron makasakit sa usag-usa. Gugma alang sa nasod, gugma alang sa kabag-uhan, gugma alang sa atong gipangandoy nga kausmawan. Apan si Jesus karong adlaw nindot nga magpahinumdum kanato sa pagbalik lantaw kung unsa nga klase nga gugma ang atong gipuy-an o gituhuan. Kini bang maong gugma usa ba ka Kristohanong gugma o usa lamang ka gugma nga lumalabay sa kalibutan? Una sa tanan, kining maong Kristohanong gugma sugo. It is a commandment. We have no choice but to love. Kaya ang tao nga dili mo puyo sa gugma, dili iya sa Dios. Sa katapusan sa atong ebanghelyo, tataw kaayo nga nagpahinumdum sa Jesus kaninyo sa pamaagi sa pagpuyo sa inyong gugma, kamo mailhan nga akong mga higala, akong mga sumusunod. Sa pamaagi sa inyong panaghigugma ay mahibaw-an kamo nga akong mga tinun-an. Tataw kaayo kini sa kinabuhi sa mga apostoles. Atong hinumduman sa kasaysayan sa simbahan, the first time the word Christianity was used, Christians was used, is when in Antioch, sa Antioquia, ang katawhan didto nanibag-o sa klase sa kinabuhi nga gipuy-an sa mga Kristiyano. Ang tao sa taga-Antioquia nag-ingon, kining mga sumusunod ni ining Jesus, lahi gayud. Lahi sila sa pamaagi sa ilang pag-alagad sa usag-usa.
Busa sukad ni adtong adlawa katong grupo katong hugpong ni Jesus gitawag nilag Kristiyano. Nan mga igsuon, atong hinumduman, to love is not a choice that we can say no. It is a commandment that we must obey. Apan, nakita'y kagawasan sa pagdumili ni ini. Apan sayod kita, kung dumilian nato ang usa, katahas, kini nagpasabot pagputol sa relasyon. It is a commandment that we must obey, yet even though we have the freedom to say no is to live in the darkness of death. Walay laing dalan padulong sa Dios, kundili ang dalan sa gugma. Ikaduha, ang Kristohanong gugma is patterned from the heart of Christ. Hinumduman nato balik ang Ebanghelyo. Paghigugma ay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang pamaagi sa atong paghigugma sa usag-usa, sa atong nasod, sa atong katilingban, sa atong pamilya, sa atong komunidad, is not based on what we want and what we desire. Christian love should be patterned from the love of Christ. Apan unsaon nato pagsigurado nga kining atong gugma gayud nga iya ni Kristo. Mahitabo lamang kini kung una sa tanan nailhan nato siya nga unang nahigugma kanato. Thus, love is a fruit of prayer. Ang gugma, bunga sa kasing-kasing nga maampuon. Kay ang pag-ampo man mao ang dalan sa pag-ila o paghigugma sa Dios. Diya lamang sa pag-ampo, diya lamang sa kahilom sa kasing-kasing, ang tao makakaton o makaila kung kinsa ang Dios. Nan ang tao nga dili gaampo, ang tao nga dili gapamalandong, ang tao nga dili kay balo mo hilom, dili kay balo mahigugma. Love thrives not in the noise of the crowd, but in the silence of the heart. Ang gugma dili mutubo sa kasaba sa kadaghanan, kundili sa kahilom sa kasing-kasing nga nakaila sa nahigugma kaniha. Naan mga igsuon, makahigugma lamang kita sama sa itong paghigugma ni Kristo kung naa kita'y lawom nga pag-ila kung kinsa kining maong Kristo. Kung atong balikan ang 4 o 5 na ka mga simana ni ining Pasko sa pagkabanhaw, atong makita nga si Jesus nagpaila kanato sa mas tataw nga pamaagi kung kinsa siya. Ang pagkabanhaw ni Jesus hangtod karong maong Domingo, ang makanunayon niyang pagpadayag kung kinsa kining maong Dios nga nahigugma kanato. Dili ba dito mismo sa unang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw gipadayag niya ang gugma nga nagmadaugon bisan nga gisakit. Sa ikaduhang Domingo gipadayag niya ang usa ka gugma nga maluluyon. Diyang gisaulog nato ang Dios ng kaluoy. Sa ikatulong Domingo gipahinumduman kita niya sa usa ka gugma nga matinod-anon. Sa ika-4 nga Domingo, miaging Domingo gipahinumduman kita niya sa usa ka gugma nga iya sa maayong magbalantay.
Ug karong maong Domingo, gihatagan kita niya og tahas. Pagbalik lantaw ni atong mga upat ka mga Domingo nga milabay, nailhan ba gyud nato siya? Ubasin ang atong taras sulod sa misa, sulod dinhi, gawas dinhi. Ang atong misa, ritual na lamang, ug nawala na ang pag-umol sulod sa sakramento sa misa. Human niya itong eleksyon, nindot kaayo ang usa ka article na gipagawas sa internet. Ang titulo niini, The Failure of the Church After Elections. Katukunong miaging eleksyon nagpadayag sa kaparutan sa simbahan. Ug unsa ang tumong niya itong maong artikulo? Ang pagpahinumdum nga ang simbahan nga mao kita, naglantaw na lamang sa simbahan nga lugar sa ritual ug liturhiya. Mangadto kay musimba, mangadto kay magdagkot, mangadto kay magnobena, magdagko kay magampo, magadto kay kinahanglan magsimba, kay kung di magsimba impyerno. Mahadlok ta makasala busa musimba ta. Ang atong pag-anhi sulod sa simbahan, check attendance, ritual basis. Pero wala tamianhi sa simbahan para makakaton, para maminaw, para muila, para mahigugma, para mapalawom ang atong relasyon sa Dios. Abi nato nga ang atong pagkasimbahan, ang atong pagkakristyanos, human og misa, humanda. Busa ang pangutanan nato, mga hinigugma diha ni Kristo, diyang duha na lang kasimana, mahuman na ang panahon sa pagkabanhaw, kita nga sa matag Domingo gasimba, nga gisilsil ni Jesus sa atong alimpatakan, kung kinsa siya, nining mga 5 ka Domingo nga milabay, ang pangutana, have we tried our best to even listen to Him and learn something? O isa tingali kang konkreto nga pagtanaw, kumusta ang atong taras sulod sa misa? What made us go to church every Sunday? O ikaduha ni ini, ang naabaylo na ang kahilo matag adlaw sa atong kinabuhi, diya sa pag-abli sa balaang kasulatan. Do we even read and listen to the words of the scriptures aron mas mailhan nato ang Dios? Ikatulo, kining maong gagugma makatubo sa kaayo sa tao. I remember Scott Peck's definition of love. He said, love is to be eager to give oneself for the other's growth. Ang paghigugma alang sa kaayo sa uban. Ug dili ba kato ang sayop sa paghigugma sa lalaki nga nangumpisal? Kaya diya sa iyang paghigugma, gibungkag niya ang usa ka pamilya. Mga igsuon, o gusto na ako kini itutok kaninyong mga ginikanan. Kumusta ka mo isip inahan o amahan sa pamilya? Ang inyo ba nga ang mga anak mas nahimong buutan ng mga anak tungod sa inyo? Ang inyo bang mga anak mas nahimong suod kang Kristo tungod sa inyo? Ang inyo bang mga anak mas nakailaba sa simbahan tungod sa inyo? Ubasin, di na sila musimba o muampo tungod sa inyo. Kami ngon, simba-simba, mura mangyapon sa papa, sa bugiro gyapon.
simba-simba mura magyapon sa mama, talakira gyapon, chismosa lang gyapon. Ang inyo bang kinabuhi nakahatag bagkaayo diha mismo sa inyong pagpuyo? Katapusan, kining bang maong magugma, anda ba nga mo balik lantaw ug mutuon? Is this a love that is open to be evaluated and re-evaluated? Ang gugma nga andam susihon, nga dili talawan nga mo ila ay nakay sayop. Dili ni mao nga klase nga gugma. Sa usa ka kultura karon nga atong hinahinay nga naangkon, diin ang pagstorya sa sayop nahimo ng negativity ug ang pagistorya sa bakak nahimo ng good propaganda. Kita gipahinumduman that there is such thing as tough love. Ug ang tinuod nga gugma dili pwede mutago sa usa ka komportableng bakak. Ang tinuod nga gugma dili pwede mutago in a sugar coating of realities. Genuine love calls a spade, even if it hurts. Usa ka gugma nga anda mo lantaw sa iyang kaugalingon, nagtubo pa ba ako? Ubasin na stagnant na ako. Usa ka gugma nga mulantaw sa iyang kaugalingon, naabay konkreto nga panghitabo, nga tinuod ako nahimong gambalay sa gugma, utulay sa gugma ngadto sa uban. Mga igsuon, dali ra kaayo moingon gihigugma nato ang Dios. And because we know that without loving God, we are nothing. Apan ang problema, konkreto ba nang makita kanato? Naaba kitay konkreto nga makita nga malista aron makaingon kita, nahigugma gayud ako. Ug kini akong hagit kaninyo mga igsuon. Sa pag-uli ninyo sa inyong balay, why not gather together as a family and write unsa ang konkretong timailhan nga nagtubo kamo isip personal, individual o pamilya diya sa gugma ni Kristo. Ug kung mas daghan ang negativity, diin mas daghan ang kapakyasan nato sa paghigugma kaysa tinuod nga pagpuyo niini. Let us be humble enough and beg the Lord, Ginoo, tudloi kami sa paghigugma. Dili unta kita mo pareho niining kultura karong panahona nga mahimong defensive sa kamatuuran ug dili gusto masultihan sa sayop. Kay ang tinuod nga nahigugma mapaubsanong mulantaw nga ang Dios lamang ang makaperpekto sa gugma ug dili kita. Ug diya lamang sa mapaubsanon nga pagdawat sa dili perpekto nga gugma nato, makaingon kita kang Hesus, oo Ginoo, nahigugma ako kanimo.